Maayong adlaw mga igsuon diha ni Kristo. Unsaon man nato pag kinabuhi nga mahimong tinuod nga Kristohanon. Ang pagkinabuhi sa tinuod nga Kristohanon mao nga atong gidawat si Kristo sa atong kinabuhi. Ug ato kining ikinabuhi tungod kay kung atong ikinabuhi si Kristo sa atong tibuok nga kinabuhi, dako gayud og kausbanan sa atong kinabuhi. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong diha sa unang Juan 1 bersikulo 12, nag-ingon dire, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Maong kinahanglan gyud nga atong dawaton si Kristo sa atong tibuok nga kinabuhi. Pag ato gayud nga ikinabuhi si Kristo, kay kung atong gidawat si Kristo sa atong kinabuhi, mahimo usab kita nga mga anak sa Dios. God bless kaninyong tanan.